buhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluy ka kanamo, pasaylon mo kami, ang salagi dumtanamo, dili na mag-usap kami. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang atong kalibutan, labi na nining pag-antos nato sa pandemic nga masulbad na unta gid ni. Padayon po natong pasalamatan ang Ginoo sa atong mga grasya nga nadawat gikan sa atong mga benefactors and donors ug mag-ampo pud ta para nila nga tagaan sad sila sa mga grasya ang ilang gikinahanglan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw og ganti ngadto sa mga nagmatarong og ngadto sa mga nagpakasala, pasaylua tungod sa ilang pagpenitensya. Kaluy ang nangamuyo kanimo aron kami nga miangkon sa among pagkamakasasala, makadawat sa pasaylo sa among mga kalapasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimutan, gitubag ko ikaw. Gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka. Bantayan o panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. Ipahimutang ko ikaw didto sa imong yuta nga karon nagmingaw na. Muingon ako sa mga binilanggo, gula kamo. Og niadtong anaa sa kangitngit, gawas ngadto sa kahayang. Manibsib sila daplin sa kadalanan, ug mahimo nga ilang sibsibanan ang hawan sa nga kabungturan. Dili na sila gutumon ni ohawon, ni ang hangin o kainit sa adlaw, musakit pa kanila. Kay tultulan man sila ngadto sa mga tuburan sa tubig sa nagmahal kanila. Maghimo akog agianan latas sa kabukiran, ug magandam akog dalan alang sa akong katawhan. May mga bot gikan sa halayo, ang uban gikan sa amihanan, ug kasadpan, ug ang uban gikan sa aswan sa habagatan. Pag-awit sa kalipay o kalangitan, ug pagmaya o yuta, pag-awit o kabungturan, kay gilipay sa Ginoo ang iyang katawhan, ug maluoy siya sa mga nagantos. Apan ang Sion miingon, gibiyaan na ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nag-ingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso, o dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga napukan ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo adol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab nagbuhat. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon nga Dios. Busa mitubag si Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak, kay ang amahan nahigugma sa anak ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini, ug mahibulong kamong tanan. Kay ingon nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon.
Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa anak ingon nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug motuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo taliabot ang panahon og kini miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ang magpatalinghog niini. Ingon nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gihimo usab niya ang iyang anak nga tinubdan sa kinabuhi ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa pagsilot kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa mga lubnganan ug manggula sila sa ilang lubong kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon, maghukom lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako. Busa ang akong hukom matarong kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Taas-taas atong Ebanghelyo, no? Ganahan mo maminaw og taas ang pagbasa. Dili kayo. So mga igsoon, ang atong unang pagbasa, nagtug-an nato ang Ginoo nga grabe giday kayo ang iyang pagpangga nato. Di gid ta niya kalimtan. Gasigi gid siyag plano unsay makaayo nato. Niya unsay atong kasakit, iyag yung himuag solusyon nga mahimong kalipay. Niya na ako noy moingon, gikalimtan na mis Ginoo kay porti na namong pagantos. Niya iya dayong gitubag, malimot ba ang inahan sa iyang masuso nga anak? Kamo niagi mo pagkainahan, kadaghanan ninyo, malimot mo sa inyong anak, nga kanang gatutoy pa ninyo? Magsigi jud kag hunahuna anak. Di ba? Pero matod pa sa Ginoo, pinaagi ni Propeta Isaiah sa unang pagbasa, mas malimot pa ang inahan sa iyang anak nga masuso kaysa Ginoo nga malimot nato. Nindota, no? Kamoron, tanaw ninyo sa inyong kinabuhi. Gikalimtan mo sa Ginoo o gipangga sa Ginoo? Nga nganong gatap-tap mo sa inyong naw? Kinsa may gasugo ninyo ana? Ang Ginoo? Nay usahay nga kita mismo ba? Dili mo bati nga gipangga tas Ginoo. Mo nang magpangita tag pagpangga gikan sa atong isig katao. Unya mahiubos dayon ta, mangluod dayon ta kung dili ta panggaon. Na sugod karon ayaw na mo pangitag pagpangga nagikan sa tao. Ngano man gipangga na gud tas Ginoo, hilabwan pa ng pagpangga sa Ginoo. Nya kita maglagot dayon ang asawa basta mangabit ganing bana, masuko dayon ang bana sad, mangabit ganing asawa, halalagot dayon, buwag dayon. Anong inana man ka?
Nasay uban, magsigig ampo para siyang isig katao, may ratag makanser ka, may ratag mabangga ka. Kanang gitawag na tubag panunglo ba? Kay nga naman, gisakitan kay kunimong bunganga ka. Unya, kung mahitabo yun, mirisi, gigabaan yun, gigabaan. Kanang balipay, mura sila gabaan. Ang Ginoo nagpangga sa daan ng imong gitunglo. Wa sad na kalimtis Ginoo kanang imong gitunglo. Kanang imong gisigihan ron og yubit, gisigihan imong salikway, imong gibiay-biay, wa na biay-biayas Ginoo, gipangga sad na niya, samas iyang pagpangga sad nimo og nako. Pulos ta gipangga sa Ginoo. Matod pa sa mga philosophers, great philosophers, nga mga Christian philosophers nga niila nga naay Ginoo, niingon sila, kung ang Ginoo mobiya lang natog 3 ka segundos, 3 ka segundos ha, patay na tang tanan. At di mong to sinan gana og mobiya lang kuno natong Ginoo 3 ka segundos, kanang mobiya siya ba, patay tang tanan. Nga naman, kinsay gakupot sa yuta para dili malusno, kinsay gapugong sa kalibutan para dili mo explode. Ang Ginoo, kinsay gapugong o gapalihok sa atong dugo nga di manggawas sa atong lawas, nga magsige ra gyud circulate diri sa atong ugat. Ang Ginoo, kinsay gahatag aning hangin og nagpaginhawa nato. Ang Ginoo, everything that we need in order to live comes from God. Unyag iyan ang pahunongon og 3 seconds, lusno ang kalibutan. Lusno ning kaning tubig mukalit ning so diri in 3 seconds. Nga malusno ang kalibutan kinsa may mabuhi. In 3 seconds nga mubuto ang kalibutan kay wa nay nagkupot ani, wa nay nagpugong. Mura ba kanang bomba, kanang hand grenade, inigbuto ana, nagkinahanglan pa na og 3 seconds. Wow, inigbuto, automatic, why 1 second? Unyag mubuto ang kalibutan, kinsa may bilin. Pero kita no, kuwang kay tananing maong pamalandong, nga ang nagkupot di ay nato, mao ang Ginoo. Muna nga, bisan pag ang inahan nga ang inahan sa bata nga masuso, makaako pagbiya ni anang bataa didtos basurahan, makaako pagbiya anang bataa didtos iyang ginikanan, makaako pagbiya anang bataa pultahan sa mga simbahan, pultahan sa mga monasteryo, tungod lang sa kauaw, tungod sa sakit o kasakit. Ang Ginoo, bisag ato pa siyang gipatay, bisag ato pa siyang gisalikway pag-anis kalibutan, wa gid ta niya bayai bisan nalag 3 seconds. Kay kahibaw siya, we need Him. Nagkinahanglan ta niya. Kita lang usahay, malimot ang nagkinahanglan ta Ginoo. Arrogante ra kay tang moingon, I can manage. I can manage. Eh kuno, lingi ako na imong tupad. Pangutan-a ba? Nagkinahanglan ka Ginoo? Ina nagkinahanglan ka Ginoo? Nagkinahanglan ka Ginoo para sa imong buhok o parlor? Nagkinahanglan ka Ginoo para sa imong kilay? Ha? Nagkinahanglan ka Ginoo para nang imong naong, sa color sa imong naong, sa color sa imong kuko, sa color sa imong panit, o kanang tigtato mo imong gikinahanglan, kanang tigmanicure o pedicure mo imong gikinahanglan. Nagkinahanglan ka Ginoo para sa imong balay, o ika maoy nagmanage sa imong balay. Nagkinahanglan ka Ginoo para sa imong yuta, o sige kag pangangkon og pangural anang imong yuta. Kuno, imo kunong yuta. Nagkinahanglan kag Ginoo diha sa imong livelihood, o ikaw na lang kay buot-buot unsaon nimo pagpangwarta hangtod sige nakag-engage anang 5-6, sige nakag-engage anang corruption, sige nakag-engage anang mga pamaligya, anang mga drugas, pamaligya sa unod.
ngadto sa isig katao. Kanindot no kung kinahanglan taan ni Ginoo, ang pari nga nagwali karon nagkinahanglan ni Ginoo para makawali. Or moingon ko, ada sikat na kay ko oy, daghan na kay mo tanaw nako. Layo ra kay mo nako. Ako kada ginako misa moingon din ko, Ginoo, pawaliha ko. Kay di ko nimo pawalihon, mawa ra gini akong tingog kausa. Wa na gyud. Parihan ni Zacarias, gikuhaas anghel tingog, paggawas dito sa iyang insinsuhan, gasinyas-sinyas na lang. Kanang inyong tingog nga sigihan ninyo gamit pagpangasaba. Kuwaola nas Ginoo karong taod-taod, patay gid mo. Ala, sige, gamita pag nagpangasaba. Nya ang pari ra ba kusog sad mga saba, kasaba anday sa Kristan. Kusmura lagi naong sa Kristan ganiha diri pagsuod nako. Arang-arang karon smiling na sila, nakabawi, no? Ganiha pertig yung kusmura kay galago tingiton sa ikapay lit kay muso diha, ikapay magsigig yaw-yaw na mo. Basta kuhaon is ang akong tingog sa Ginoo, no? Wa na, di ba? Or madakinas lang ko anang hagdanan, nya maslip disc ko, di na ako kabarog. Wa na. Nya ako ning ipagarbo. Ilasa. Kamo mabangga na rong habal-habal inyong sakyan? Or kamo ba'y mabanggaan sa balhabal nga dagda sa balhabal nga hubog sad? Or sabog? Wa na mo. Nya maparok na inyong odias gater. Wa na. Mana mo. Nya kanagi inyong no. Na siya. So unsa may buhaton? Sama sa Ginoo kinahanglan tang magbinuotan ngadto sa atong isig katao. Sama sa Ginoo dili sad ta malimot sa panginahanglan sa atong isig katao. Gikono pangutan-an na imong tupad. Practice lang ni ba? Ingna unsay imong gikinahanglan karon kay akong tubagon. Ingna ko no. Ingna siya ba ingna. Sa makaya lang nako ingna unsa may imong gikinahanglan karon. Ya. Ya, ingon din ang imong imong tupad nga katubang akong utang ay lang to paningla. Wa jud ko ikabayad ato. Nindota no. Nya mingon ka, "Oh, sure." Ana, nindota ka no. Pero kita no di kita kamaong mo mangutana bitaw sa ato isig kataon sa imong gikinahanglan. Ang ato ra gyung ginahuna ang atong gikinahanglan. Sige lang kita kun nahuna sa atong gikinahanglan nga usahay hastang panginahanglan sa atong isig katao ato pang negosyohon. Kana ding way kwarta ipa 5-6 pautangon og 5-6. Ang mga maestra in town na naglisod sa ilang kwarta ilon pagyud ang ATM. Wa gyud maikog sa maestra nga 14 taong tudlo ana. Unya ang ATM pag yun kaltasan pag yung maayo. Ay na bitaw no. Ay noon kamo mga maestra ni ating ron din wa man mo maghimo ana no. Doko. Nadaghang kay mapahimuslano no eh. No na nga ako bitaw maluoy jud ko anang uban nga kanang magsigi bitag yubit siyang isig katao niya mag-text nako pader nalipay baya ko pader nga na-cancer ang kabit sa akong bana bago pang na-diagnose pader lipay kay ko pader ay nalang jud kog ingna nga dili ko malipay ana niya ako sang tiksan unya og ikaw mo'y makanser malipay ka di na mo text og balik nalipay ka nga tuwa ang cancer sa kabit sa imong bana og ana ibutang nimo. Pariyara sa datong inahan pader kaluy intaw na akong anak pader kay duna mangguni siya bana sa una pader kinasal sila gibiyaan pader tuwa gakuyog intaw sa kabit pader nya ang akong anak ron pader nakakita magbag-ong laki purtigyong buutana pader di man sila makasal kay kinasal mas una nagpuyo na ron sila tulo ka tuig pader purtig taong buutana pader. Mauna gini ang laki para niya iampo in taong kong anak pader nako i-file mo og declaration of nullity dito sa korte sa atong simbahan arog ma-declared nga null and void na ng kasal niya sa una pwede na sila magminyo.
Sus, pagsunod buwan, ningadto na kong inahan, padir na kong isa. Sus, salamat yung es Ginoo, padir na kung ano man siya, nabangga ang gisakyan sa katong laki, padir, namatay, padir. Uy, isa, sus, gitubag es Ginoo ang akong pag-ampo, padir. Karon pwede na sila magpakasal, padir, kay patay naman tong iyang banas, una. Sus, ako nga naminaw niya, ba ako, uy, manang, nalipay ka nga namatay ang katong banas imong asawa kay nabangga haron ang imong anak makaminyo na ug gibali pa kas Ginoo nga siya mao'y namatay kay nabangga haron makaminyo na tong iyang bana mao sa nang kalipaya imong bation nindog na ta mga igsoon sa atong pagduol sa altar sa Dios atong dadon ngadto kaniya nga atong panginahanglan sayod kita sa iyang pagkamahigugmaon kanato muingon kita Amahan dungga ang among mga pag-ampo Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan magiya sa iyang mga ginsakupan ngadto sa dalan sa kaayo ug magdala kanila sa pag-ila sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang matag nasod maningkamot sa pagkabot sa kalinaw o kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon, makaangko na sa gisaad kanila nga mao ang kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Langit nung Amahan, tabangi kami sa pagtuman sa imong kabubuton, sayod kami nga ikaw ang tuburan sa tanan. Dawata ang among pag-ampo, nga among gituboy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa timaan sa mong gugma sa bupaw santusa kining panog kining bino ginama sa kamot sa tao ang imong mga grasya bunga sa mong pangaliya ihatag na kanamo ulangit nung Amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan.
alang sab sa itong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tungod sa gahom ni ining sakripisyo Ginoo, kaluy pagpanas ang among mga daang kadautan ug bag-uha ang among kinabuhi ug dad-a kami nganha sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing nganha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Osana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Osana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangabatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magpalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am. Magampo kita. Nakadawat na kami Ginoo sa mga langitnong gasa, imo kining gihatag kanamo alang sa among kaayuhan, busa ayaw itugot nga makapahamtang kini og hukom batok kadamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mo po ang orong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios nong panalipod, iyatang panalipdan. Apan mahitabo ra ni kung kita sad magsigi sa tag huna-huna o magsigi tag tabang sa panginahanglan sa atong isig katao. Update sa atong
mga slots nga gipamaligya sa Hope and Opportunity para sa ato mga projects, tag 2,000 per slot. Ang ato ng total nga nahalin as of yesterday niabot na og 1,182 ka slots. Ang ato ang available slots na lang ani is 3,818. So daghan-daghan pa sad noon. Ang sa atong Prudence and Healing para sa atong fiesta tag 1,000 per slot. Ang total nga nahalin as of yesterday 235 ka slots. Pakpak. 265 na lang ang nahibilin nga slots. So akong hangyoon sad ang atong mga namalit og slot sa online nga ayaw gyud mo kalimot sa pag text, pag message nga rinako sa reference number, amount, name sa sender o ang agency nga gipadadaan, bangko man or kwarta padala. Niyag dili gani mo mga tagaan o kaning sa tawagan na kanang notice nga na-claim na niya nilabay ng mga tulo ka semana, wag yapon mo tagaig notice, follow upan ako ninyo. Father, nadawat ba nimo ang akong gipadala? Ana, niya tiksi ko sa reference number, sa amount, sa date nga gipadala o ang nagpadala. Aron ma-check nako sa atong monitoring kung nadawat na ba diri sa atong parokya or wala pa. Kay naaroy daghan atong mga di nung kay daghan no, mga 5 tingali kabuok nga wa nako maklaim tungod kay why name of sender, wa say amount, naay reference number. Pero ang didto ang gipadadaan nga kwarta padala nga office, di man sila mo release basta di ko ka-provide sa name o sa amount. Ana, mao na nga wa na to maklaim. Sayang po no, pang snacks na unta to. Di, may gidang maabot dire kay para maabot yun ang purpose nga itabang sa parokya. Mao na magtinabangay lang ta kamo mga senders, pero daghan jud kayong nitabang nato. Daghan ang nibati nato. Munang wa gitay rason nga magsigit ta dinhig reklamo. Labi na gyud wa tay rason nga magsigit tag-away. No? Kay daghan kay nagmahal nato dinhi. Mga matay na lang ta, magmahal lang yapon na sila nato. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Namatay si Jesucristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa kasubong nga dako. Jesus maluy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usab kami.